Ang dili masukod nga sakripisyo sa amahan. Hunyo 17. Niini ania ang gugma. Dili nga kita nahigugma sa Dios, kundi nga siya mao ang nahigugma kanato ug nagpadala sa iyang anak nga halad pasighiuli alang sa atong mga sala. 1 Juan kapitulo 4 bersikulo 10. Ang gugma mao ang nagpahiping prinsipyo sa kagamhanan sa Dios sa langit ug sa yuta, ug kini kinahanglan nga mao ang pundasyon sa kinaiya sa Kristohanon, ug ang gugma ipadayag diha sa sakripisyo. Ang plano sa katubsanan gibutang sa sakripisyo. Usa ka sakripisyo nga hilabihan kalapad ug lawom ug taas nga kini dili masukod. Gihatag ni Kristo ang tanan alang kanato, ug kadtong midawat kang Kristo, andam sa pagsakripisyo sa tanan alang sa ilang manunubos. Sa diha nga ang sala ni Adan nakapaunlod sa kaliwatan ngadto sa walay paglaom nga kaalautan, ang Dios tingali mibulag sa iyang kaugalingon gikan sa nahulog nga mga binuhat. Mahimo nga gintratar niya sila isip mga makasasala nga takos nga trataron. Mahimo unta nga iyang gisugo ang mga manulunda sa langit sa pagbubo sa atong kalibutan sa mga panaksan sa iyang kasuko. Mahimong gikuha niya kining mangitngit nga buling gikan sa iyang universo, apan wala niya buhata kini. Imbis nga papahawaon sila gikan sa iyang presensya, siya miduol pa sa nahulog nga kaliwat. Iyang gihatag ang iyang anak aron mahimong bukog sa atong bukog ug unod sa atong unod. Ang gasa sa Dios sa tawo labaw pa sa tanang makwinta, walay gipugngan. Ang Dios dili motugot nga isulti nga siya makahimo unta og labaw pa o makapadayag ngadto sa katawhan og mas dako nga sukod sa gugma. Diha sa gasa ni Kristo, iyang gihatag ang tibuok langit. Kadtong nag-angkon nga nahigugma kang Kristo, wala makasabot sa relasyon nga naglungtad tali kanila og sa Dios. Apan kini sa gihapon hinay nga gilatid sa ilang pagsabot. Apan sila dili klaro nga nakasabot sa katingalahang grasya sa Dios sa paghatag sa iyang bugtong nga anak alang sa kaluwasan sa kalibutan. Aron masiguro ang tawo ngadto kaniya ug sa pagsiguro sa iyang walay katapusan nga kaluwasan, si Kristo mibiya sa harianong mga sawang sa langit ug mianhi niini nga yuta. Nagantos sa mga kasakit sa sala ug kaulaw puli sa tawo ug namatay aron sa paghimo kaniya nga gawasmon. Sa pagtan-aw sa walay kinutuban nga bili nga gibayad alang sa katubsanan sa tawo, unsa nga paagi nga ang bisan kinsa nga nag-angkon sa ngalan ni Kristo wala magtagad sa usa sa iyang mga anak. Unsa ka mapailubon, mabination ug mapinanggaon kinahanglan sila sa pagtagad sa gipalit sa dugo ni Kristo.